Sira Kapitulo 14. Bulahan ang tao nga dili gayod magpatakag sulti ug dili kinahanglan nga siya mobati nga sad-an. Bulahan ang tao nga may tin-aw nga konsensya ug dili gayod kawad-an sa paglaom. Ang husto nga paggamit sa kadato. Dili angayan nga ang usa ka tawo nga hakog madato. Unsa may kapuslanan sa salapi alang sa usa ka tawo nga tihik. Kun magdaginot ka aron magtigom og bahandi, nagtigom lamang ikaw niini alang sa laing tawo. Ang laing mga tawo mo'y mogamit sa imong kadato diha sa pagpuyog kinabuhi sa kaluho. Nganong magmanginghatagon ka man sa uban kun tihik ka sa imong kaugalingon ug dili buot nga mopahimulos sa imong kaugalingong kadato. Walay tawo nga mas dautan pa kay kaniya nga tihik alang sa iyang kaugalingon. Mao kini usa ka sala nga nagdala sa iyang kaugalingong silot. Kun ang maong tawo maghimo og usa ka buta nga maayo, kini sulagma lamang. Ang iyang kahakog sa madugay o sa madali makita gayud. Ang taong hakog mo'y usa ka tawo nga dautan. Talikdan niya ang mga kinahanglan sa mga tawo ug dili gayud siya matagbaw sa anaa kaniya. Ang kahakog makapakupos sa kalag. May mga tawo nga hilabihan katihik nga dili gani sila magbutang og pagkaon sa ilang kaugalingong lamesa. Anak, atimana ang imong kaugalingon kutob sa labing maayo nga imong mahimo ug pagdala ug angay nga mga halad ngadto sa Ginoo. Hinumdumi nga moabot ang kamatayon alang kanimo. Usa ni ana ka adlaw ug walay magsulti kanimo anos kana mahitabo. Sa dili pa kana moabot, kaluy-a ang imong mga higala ug pagmanginghatagon kutob sa imong mahimo. Ayaw hikawi ang imong kaugalingon ug kalipay sa tibuok adlaw. Ayaw palabya ang gitinguha mong kaayuhan. Moabot ra ang adlaw nga ang tanan nimong gihaguan, bahin-bahinon ug ipanghatag sa uban. Busa, pagmanginghatagon, apan ikalipay usab ang pagdawat gikan sa uban. Paglipay kay dili ka makakitag kalipay didto sa kalibutan sa mga patay. Ang lawas sa tawo madugta sama sa panapton. Ang karaang balaod nagsugo nga kinahanglan nga kita mamatay. Ang mga tawo sama sa mga dahon sa malambo nga kahoy. May bag-ong mga salingsing nga mupuli sa mga dahon nga natagak. Samtang ang uban kanato mamatay, may uban usab nga matawo. Matagbutang nga hinimog tawo madunot ug mawagtag kuyog sa tawo nga nagbuhat niini. Ang kalipay sa paghupot og kaalam. Bulahan kadtong mga tawo nga nagtagad sa kaalam ug naggamit sa maayong panghuna-huna. Bisan kinsa nga nagtuon sa mga paagi sa kaalam, makakat-on usab sa iyang mga sikreto. Pangitaa ang kaalam sama ngang usa ka mangangayam nangita og mananap. Dungaw sa iyang mga bintana ug pamati diha sa iyang mga pultahan. Tukura ang imong tulda duol sa iyang balay ug makakita ikaw og usa ka maayong dapit nga puloy-anan. Tukura didto ang imong balay nga walay kahadlukan ubos sa iyang pagpandong nga mga sanga og linandungan batok sa kainit sa adlaw.